July 15, 2026. Isa ka aksidente nga pagkababag ko sa dagan sa akong kinabuhi. Usa day ko ka clavicle bone fracture survival. So grabe nga struggle. Akong na-experience gikan pagka-aksidente hantod sa ospital, hantod nga kita nakauli diri sa atong panimalay. So after 1 month sukad ta nga hitabo sa mao na atong hitsura no. So makita niyo sa right left side sa ako ang bukton mao kana ang injury nga akong nahilaguman. So mauna ni atong update ron ug atong hitsura. Layo na kayo or dako na kayo og kalahian. So, bisan pa man ni ana sa mga panghitabo nga niabot sa akong ginabuhi. Still hoping maka-recovery og dali aron makabalik sa normal nga pagpanginabuhi diri sa kalibutan. Sa makita ninyo no kanang naa sa wala nga bahin gitabon og panyo, mao kana ang usa ka injury o bali nga bahin sa atong lawas. Clavicle bone fracture or gitawag nga collar bone fracture nga bahin sa akong lawas. Pero mapasalamaton lang gyapon kita no kay dili kayo grabe gyud. Walay nabali sa atong kamot o unsat na diha nga pungkol. So still hoping diri nga part almost 1 month na, so hinay-hinay na nako exercise akong mga kamot wala tuo para ma-exercise mo siya. So diri nga part pakita na ko ninyo no ang kauban ako diri kada adlaw. Asa ko gapusto mao ni akong pinangga nako nga iro ako kay ni siya ganda ni siya og shadow. So ipakita din nako ninyo no akong higdaanan no for almost 1 month mao gini siya gyud ang pinaka best nga pamaagi aron ka makatulog og tarong no. So ang diskarte nako ani kagamit ko og folding bed para mailibit gamay ang akong abaga ug akong ulo kay once nga imong iplat ang imong lawas kung sa panahon nga maghigda ka grabe kalisod struggle kayo ug bikil pud kaayo sa imong bukton. So sa mga naay bone fracture or collar bone diha mo ni ang best way para maka plaster kag higda or katulog. Usa po ni siya ka technique no aron dali ra kayo ka makabakod o di ka maglisod og bangon once nga kinahanglan ka mo bangon.